Naog daw sa sunog, pasado alas 6 kagabi ang usa ka panimay sa barangay Pilipog, lungsod sa Cordova. May gihaya pa sa maong panimay dihang miulbo ang sunog. May nasuta na ba kung unsay hinungdan sa sunog? Ses ang gidagkutan nga katol nga naduol sa egg tray ug sa kortina ang gisubay karon sa mga investigador sa Cordova Fire Station nga posibleng hinungdan sa sunog. Paspas nga gilamoy sa kayo ang panimay sa Banayng Bagyo sa sitio Sambagan, Barangay Pilipog, Cordova, pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Way kabutangan ang kaguol nga gibati karon ni Mirna Bagyo Salazar, 57 anyos. Nawad na sila og panimay, napaig pausab ang iyang 35 anyos nga anak nga si Krishna, kinsa tulo kagabi pa lang nilang gihaya sulod sa ilang panimay. Matod ni Mirna, usa sa iya mga anak ang nakabantay sa kayo nga niulbo kagahapon. Giswayan pa nila kini pagpaong gamit ang mga binaldi nga tubig. Apan kay dako na kaayo ang kayo, naniguro na lang sila nga makagawa sa panimay, ilabi na kay baldado usab ang iyang bana. Hinungdan nga wa na nila mapagawas pa ang gihaya niyang anak niadtong higayuna. Medyo katumang. Pain dyan ang lawas ako. Nagbitay na iyang omang bukog na. Naman po, ma'am, ang unya, ma'am, nagbitay naman yun. Naging kalabira, naging siya, ma'am. Usa sa gibasol ni Mirna ang kalangan sa kabumbiruhan pagresponde sa sunog. Matod ni Mirna, nagpatong-patong ang ilang problema karon kay wa pagani nila na bayre ang lungon sa iyang anak. Karon, gikinahanglan na usab nilang bayran ang suga nga iya sa punerarya nga lakip sa nasunog. Lima lagi, ma'am, kaya nasunog ang mga requirements sa among gi-asikaso. Maun tatoy pambayad na ko sa lungon kanang katong primerong lungon ba niya nga gisudlan ba katong nasunog mamuntoy pabayaran sa mua niya katong ikaduharon mari pre ni mayor. Kaganiha ni duaw si Cordova Mayor Cesar Didoy Suwan sa pamilyang nasunugan. Gihatagan niya og 10,000 pesos ang inahan ni Mirna nga si Andresa kinsa mao'y tagiya sa panimay. Samtang 20,000 pesos sa pamilya ni Mirna kay abag usab kini sa nasunog nga anak nilang gihaya. Nihatag usab og mga bugas ug canned goods ang lungsod. Nisaad usab nga mupada ang LGU ug mga materyales aron makapatukod sila og balik sa ilang panimay. I-pledge pod ni Mayor Didoy nga ilibre na sa LGU ang pagpalubong sa katong namatay kay namatay sa municipal cemetery. So i-waive na ang payment para matabangan ang pamilya gid. And according sa families ang katong bag-o nga lungon nga i-provide sa ato ang funeral homes, ilibre na lang pod nila daw. Samtang gipasabot sa Cordova Fire Station nga ang pamilya sa nasunugan ang dalangay pagtawag kanila ug sudlunon usab kaayo ang ilang lugar. 1740 hotel siya nag-start ang kayo, then nakatawag sila is 1809 hotel na ma'am. So pag-dispatch na mo 1810 ningabot mi ngadto is 3 minutes usa mi nakaabot sa fire scene ma'am kay layo mo gud siya sa karsada dili siya masulod sa fire truck. Sa Pigas Bahin, ang igsuon ni Mirna kinsa nagpost sa mapait nga dadangatan sa ilang pamilya na scam pagyud. Usa ka nagpailang vlogger ang nipadaka niya og mensahe, pipila ka oras human niya na post ang sunog ug nisaad nga mopada og 20,000 pesos nga hinabang pinansyal. Apan lagi kay unang higayon nga may mupadaka niya og kwarta via bank transfer, nagpatuo ang scammer nga tudluan niya si Ludivina hangtod nga nahatag niya ang iyang OTP ug nakuha ang sulod sa iyang e-wallet. Sumuto ni total gyud siya og 11,700 ang na-scam sa ako Ya ano to pag tawag na ko sa iya di na ko siya makontak. Kano ko ba yung kung agrabihasan niyo, wa man siya konsensya, kabalo siya nga, nasunugan mi kabalo siya sa among problema. Ses nanawagan karon ang pamilyang Bagyo ug Salazar ngadto sa adunay mga malumo ug kasing-kasing nga unta matabangan sila sa ilang bayranan sa lungon ug sa suga sa punerarya nga nalakip sa pagkasunog. Samtang nanawagan usab si Ludivina ngadto sa nang scam kaniya nga unta makonsensya kini ug iuli ang iyang 11,000 pesos nga salapi. Ses, Dagang salamat, Luan Mayrondina.